Kamusta man kamong tanan? Kamong nagapaminaw sa mga broadcast sa radio o maingon man katong nagatanaw sa television, sa Facebook o sa YouTube. Among gipanghinaot nga kitang tanan nga nagasubaybay ni ining maong programa kita napanalinginan. Mausad ang among pag-ampo nga bisan taliwala sa coronavirus, kitang tanan maluwas ni ini nga maong katalagman. Aron sa ingon ni ana, magmalipayon ang atong pagkinabuhi, maingon man ang atong pagpanlakatan matag karon ug unya. May kagalaan, nalipay ta nga atong natun-an ang miagi nga mga leksyon ni ini nga siri, The Fall and Restoration of Man. Huwag ato natun-an nga sa pagkahulog ni Satanas uban sa iyang mga malunda dito sa langit, pinaganito sila? 1/3 of the angels in heaven, ikatulong bahin sa malunda sa langit, uban ni Lucifer, uban ni Satanas, nahulog sila dinhi sa yuta. Huwag sanglit nahulog man sila sa yuta, giingnan kita pagkalipay kamo o langit, apan managsubo kamo o yuta, sanglit dinhi sa kalibutan, nahulog si Satanas, nahulog ang yawa nga mo'y maglilimbong sa mga tao bisan pa sa manlunda sa langit. Mga participants, ang ato nga pagtuon ni adtong duha ka gabi mao ang pagkahulog ni Satanas. O ang ikaduha o kagabi, how man sinned. Giunsa man pagkahulog o pagpakasala sa tao. Karon nga gabi, mga participants, umakigalaan, the plan, God's plan for the restoration of man. Ang plano sa paglukat o pagluwas sa tao. Abi ninyo makagalaan, si Satanas, samtang sa atong pagpanaw, sa pagpadayon sa atong pagpanaw, dili siya nagahunong sa pagtintal ka nato, sa pagpukan ka nato sa pagpakasala. Sanglit, napildi man siya sa langit, unahuna niya nga dini sa yuta, basin pa siya makabawi, ug tinuod mga kagalaan. Siya misulod sa matahom nga serpente nga ato natun-an. Misulod siya sa matahom nga serpente. Og si iba nakikistorya sa matahom ug malamon nga serpente. Maalam gid kaayo ang maong yawa, sanglit nahulog biya siya sa langit, puno sa kaalam. Misulod siya sa serpente, nakikistorya sa babay, naamuse si iba. Serpente nagistorya. Unya, kamaupod siya, mga kagalaan. Nga naman po dito po siya sa kahoy, mitungtong sa ginili sa Ginoo. Kay tuwal man po di ay si iba. Mga kagalaan, ang kaaway mura o COVID. Ang sala mura o COVID. Di ta kakita sa kaaway. Di ta kakita sa COVID. Wa ta kabalo nga ang atong kauban sa lingkuranan, COVID na di ay. Wa ta kabalo nga ang atong gikuptan COVID na wala ito. Wasa ta kabalo nga ang atong gipaminawan o atong gikaon, ang atong giinom, COVID naman di ay. Mauni si Satanas, mga kagalaan. Dili kaayo mailhan. Sanglit siya malalangon sa tanan mabutang. So, diining kagabion, atong matunan ang plano sa Dios sa kaluwasan sa tao. Si Satanas, bisan siya successful sa pag-ilad sa una natong ginikanan. Apan salamat kay ang Dios wala magpasagad sa tao. Bisan kita na ulipo na sa gahom ni Satanas, apan wala kita niya pasagdi. Roma 5:12 nagakanayon. Busa, muingon, maingon nga ang sala, misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo, og ang kamatayon, misulod, pinaagi sa sala,
O nga tungod diini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanan nga mga tao, sanglit ang tanan mga tao nakasala. Nganong niabot ang kamatayon tungod sa pagpakasala. Nag-ingon ang Dios, ayaw kamu pagkaon bisan paghikap niini apan nagapaminaw si iba sa tingog sa yawa. Wala nila paminawi ang tingog sa Dios. Milusad ang sala, milusad ang kamatayon. Og sa panahon sa kangitngit sa kinabuhi ni Adan, sa panahon nga si Adan nawad ang paglaom, nga nawad-an siya sa garden sa Eden, what statement did God make to the serpent that would encourage Adam? Unsa man ang iyang gisulti ngadto sa bitin nga makahatag og assurance ni Adan, makahatag og paglaom og kalipay ni Adan. Giingnan kita mga participants, and I will put enmity between thee and the woman, og ibutang ko ang panagkaaway taliwala mo og sa babay og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo og ikaw magasamad sa iyang tikod. Kinsa man kining offspring nga magasamad, kinsa man kining babay nga masamdan? Ang babay, mga kaigalaan, sa balaang kasulatan nagakahulugan kana og mga katauhan sa Dios. It is represented as a church. Sa New Testament time, sa Revelation, giingnan kita nga ang babay ug ang iyang salin mga katauhan, kaliwatan sa katauhan sa Dios. Duha ka babay gisgutan sa balaan nga kasulatan, the harlot woman and the pure woman. Ang harlot woman mao kini ang apostate nga Christianity, mitibagbag nga Kristuhanon. Ang putli nga babay mao kini ang makatauhan sa Dios nga sanglit o samtang gi characterize kini sa mga tao nga nagabantay sa sugo sa Dios. Ang kaliwat sa babay, sa putli nga babay, which is the pure woman or God's people, mao si Kristo. Siya mao ang kaliwat nga nakig-away sa kang Satanas. Iyang girescue, sanglit na human ang ilang pag-away dito sa langit, nakita nila o natanaw gani nila nga mahulog ang tao, gibuhatan nila dagplano, aron lang ang tao maluwas. So, nagaingon ang 3:15 sa Genesis, o ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo o sa babay, o sa taliwala sa imong kaliwat o sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo o ikaw magasamad sa iyang likod. 1 Pedro 1:18-20, kamu sayod, ngagikan kamu sa walay hinungdan nga paggawi, nga ang inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan kamu gitubos. Sa pagpakasala sa tao, Christ offered to die. Mao kini ang salin o kaliwat sa babay. He paid the wages of sin. Iyang gibayran ang bayad sa sala. Dili pinaagi sa mga butang nga madugta ingon sa salapi o bulawan, kundili giingnan kita sa bililhong dugo ni Kristo, nga daw sa nating karniro, nga walay buling o walay hugaw. So, ang pagpakasala ni Adan o ni Eva, nagakahulugan sa dugo ni Kristo. Meaning, he has to die. Siya magpakamatay. O, giingnan kita sa 1:20 sa unang Pedro, siya gitagana ng daan alang niini bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan. In other words, mga participants, sa wala pa mahulog si Adan o si Eva, wala pa gani mabuhat ang kalibutan tungod sa foreknowledge sa Ginoo.
Iyang nakita nga ang tao nga ilang pagabuhaton magpakasala. Busa ilan na lang daan gibuhatan o programa. Aron dili sila makuratan. Sama sa rescue. Ang mga rescue, dili nga diha ra sila mag-andam kung naay mga katalagman. Kung dili inalang giplano nga daan, unsay buhaton kung muabot ang mga katalagman. Mga participants, kahibulungan. Sa wala pa mahulog ang tao, ang Diyos naghimo nagmapa. Ang Diyos naghimo nagplano. Apan ining kaluwi ang mga panahon, siya gikapadayag na tungod kaninyo. Which son of David did Jesus descend from? Asa man di ay si David nagagikan mga kahigalaan? O si Jesus, asa man siya gikan sa linya ni David? Sa New Testament, the genealogy of Jesus, according to the Gospel of Luke, traces Jesus' lineage back to the King David through the line of Nathan, which the Gospel of Matthew traces it through Solomon, the line of Joseph, nga iyang amahan, mga kagalaan. In other words, si Kristo miabot diha sa kaliwat. John 1:11, nagakanayon. He came unto his own, and his own received him not. Ang makatawhan sa Ginoo kaniadto diin nagagikan si Jesus sa iyang kaliwatan sa mga Hudiyo. O kini si David o ang iyang makaliwatan hangtod na si Jose, mga kagalaan, nagalinya diha sa iya makatawhan. So, nag-ingon ang balaang kasulatan, sakto, miabot siya sa iyang kaugalingon. Apan ang iyang kaugalingon, wala mo dawat kaniya. O giinan kita kang kinsaman nga kaliwat ang magluwas sa tao. Genesis 3:15, ako balikon. O ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo o sa babay, o sa taliwala sa imong kaliwat o sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo o ikaw magasamad sa iyang tikod. Christ was the seed of the woman. Magpakataw para muaway ni Satanas. Kay Dios man ka, pili man ko sa langit, anita, dini sa yuta, ako ning binyo. Ano man, iyang giangkon ang kalibutan, and he now became the principe of this world. So nagpakataw si Jesus. Sa wala pa magpakatao si Jesus, nahibalo siya. Nag-andam po siya unsa iyang buhaton mga kaigalaan kung kinsaman ang iyang i-influensya. Nga nung nahibalo man siya, usbun ako, the devil is a very diligent student of the Bible. Nagtuon siya og propesya, nagbasa siya sa balaang kasulatan. So pagtanaw niya sa Mika, sa Isaiah, ang pagkatao ni Kristo, gitagna, bisan pa ang iyang kamatayon, iyang gipangandaman mga kagalaan. Busa sa pagkatao ni Kristo, we know and we learn the story, Buot pat yun si Kristo. Kinsa ang nagpapatay? Of course, luyo ni anang agahom, mao si Satanas. Jesus ministry sa dako na siya. Ang pagministeryo ni Jesus, ginagukod-gukod, ginasunod-sunod ni Satanas. Gipakgang ang iyang pagministeryo mga kagalaan. Hangtod na sa iyang kamatayon, si Jesus Christ nagpakamatay para kanato. Was Christ made of a woman? Si Kristo ba nahimo diha pinaagi sa babay? Unsabay buti pasabot ni ini mga kagalaan. The only way nga matagbo niya si Satanas, magpakatao siya diha sa unod. Magpakatao siya diha sa tao. Mauna si Kristo mianhi sa kalibutan. Apan sa pag-abot na sa tukma sa panahon. Unsay giingon? Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon. When the fullness of time has come, in other words, naana ang plano, naana ang timetable nga si Kristo muanhi sa paglukat sa tao. Ang Diyos mipadala sa iyang anak nga natao sa babay. Natao ilalom sa kasuguan. Huwag tungod ni ini aron sa pagtubos sa mga
na ilalom sa kasuguan. Aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga mga anak sa Dios. Busa, gikinahanglan nga pagahimuon siya nga sa tanang kahimtang may sama sa iyang mga igsuon. In all manner, mamahimo siyang sama sa mga katawhan. Aron unsa? Aron mahimo siyang maluluyon ug kasaligan labaw sa sacerdote diha sa pagpangalagad alang sa Dios sa paghimog halad pasiguli alang sa mga sala sa katawhan. Nagpakataw siya para masabtan niya ang tao. Unsa ang bation sa tao? Unsa ang kalihun sa tao? Sa dihang siya nakatindog sa pagsulay ni Satanas, mga kagilan, because he was tempted as we are, apan wala siya magpakasala. So, aduna siya'y dako nga katungod, mga kagilaan, sa pagtabang sa tao. When Christ was born of Mary, did he partake of Mary's nature? Unsa man ang buti pasabot niini mga higala. In other words, si Kristo magpakatao diha sa unod. Aron sa ingon ni Ana, madawat niya unsa ang nature sa pagpakatao. Since the children, as he calls them, are people of the flesh and blood, Jesus himself became like them. Si Kristo mismo nahisama kanila. Miambit siya sa pagkatao. Sa unod ug dugo ug bukog, nahimo siyang tao, mga kaigalaan. Hebruhanon 2:14. Aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahum sa kamatayon. Nga sa ato pa, ang yawa, siya laglagon sa Ginoo. Jesus took upon himself human nature. He was weary. He was hungry. He was thirsty. He was tempted in all manners of temptation. Apan giingnan kita, mga kagalaan, he never sinned. So siya may katungod. Nga naman nakatindog siya. Sumala sa alawiton nga nagayon, patinduga ako, O Diyos. Kaya nga naman, sa atong apagpanaw, mga kagalaan, mapukan ta. Mahulog ta, maluya ta. But Christ came. Aron sa paghatag ka natong assurance. What is Christ's relationship to both God and man? Unsa man di ang relasyon ni Kristo tali sa Dios ug sa tao. Pilipos 2:5-6. Batuni diha kaninyo kining hunahuna nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Unsa kuno ang atong mabatunan? Ang hunahuna nga diha kang Kristo Jesus. 6. Nga bisan tuod siya nagalungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon sa usa ka butang nga pagailugan. Christ humbled himself where Satan nagpataas siya sa iyang kaugalingon. Garbo sa iyang kaugalingon. Pero si Kristo, the opposite. He humbled himself aron mahimsama siya sa tao. Hinunua, versikulo 7, sa Pilipos 2, gihauasa niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagkasagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkaisama sa tao. Mga kagilaan, this is the good news. Christ came aron maisama ka nato, meaning masaligan siya. Kaya nga naman, he is one with us. He was one with us, mga kagilaan. So, versikulo 8 nagakanayon, og sa nakita siya diha sa dagway sa tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon. Ug nahimong masinagtanon hangtod pa sa kamatayon. Imagine, mga kagalaan, the plan of salvation. Pwede unta mapugnga nila ang tao, pero tungod sa gugma sa Dios, mga kagalaan, nahulog ang tao sa pagpakasala, naghimo og plano ang Dios, si Kristo magpakamatay. Christ was equal with God, and at the same time, he was equal with man. What was Christ made? Naon sa mandi ay pagkahimo si Kristo. Christ was made in the flesh. So naa siya'y dugo, naa siya'y bukog. He was made under the law. Meaning, ilalom siya sa balaod. Apan nagmasinugtanon siya, mga kaigalaan.
Wala siya mag-rebuild eh. Nagtuman siya. Kaya nga naman, he was made under the law. And he was made to be sin. According to 2 Corinthians 5:21, nahimo siyang sala. Tungod alang kanato, gawas pa ni ana. He was made a curse. Nahimo siyang tinunglo sa Galatia 3:13. O, giinan kita mga kaigilaan, ang iniquity, ang sala, sa tanan nga mga katauhan, was laid on him. Isaiah 53:6. So, grabe ang kabugat nga gipasa ni Kristo mga kaigilaan. What prompted Christ entrance into human family? Ngano mang yun makapangunta na ta? Nga milusad pagyud si Kristo mga kaigilaan. Miani pagyud ang Dios mga kaigilaan. It was love. It was love. According to John 3:16, a very familiar verse to all of us, mga kaigilaan. Ato kununing basahon, kusog diha sa inyo mga dapit, mga kaigilaan. Ready, for God loved the world so much that He gave His only begotten Son so that everyone who believes in Him may not die but have eternal life. Wow! Gusto sa Ginoo nga ang tanan tao maluwas. For the reason, iyang ipadala, iyang bugtong anak, with love. Apan makagalaan, dili tanan tao, buot maluwas. Kinsa lang ang mutuo, mga kagalaan. Sa dihang nagpakamatay siya sa cross, iyang gibiyaan, iyang gibayran, ang bayad sa sala. Forgiveness become possible. Ang kapasayluan sa sala, na imong posible. And finally, eternal life, alang niadtong mudawat sa iyang kamatayon, alang niadtong mudawat sa iyang dugo nga iyang gipaula dito sa Kalbaryo sa cross. Mga kaigilaan, what a sacrifice nga gihatag ni Kristo. Ang usa ka magsusulat o nagsulat sa awit nagaingon, "Were you there when they crucified my Lord?" Tuwa ba mo dito sa paglansang ni Kristo, sa dihang gilansang si Kristo? If you were there, according to the song, you could have trembled. Mukurog unta ikaw. Mukurog unta ikaw. Ngano di ko ka mukurog? Kay ikaw man lagi, unta o ako, ang angay, ilansang dito sa cross. Tungod sa gugma sa Dios, mga kaigilaan, gipadala si Kristo. O sa Roma 3:23, "For all have sinned and come short of the glory of God." Sanglit, nakasalaman ang tanan. Ug nakabsan sa himaya sa Dios. Walay exemption ni ini mga kaigilaan. Tanan na kasala, mamimbro man ka og pangulo sa simbahan, mga kaigilaan, kitang tanan nakabsan sa himaya sa Dios ug nagakinahanglan sa kaluwasan, kapasayloan sa atong sala. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa sala. O guman sa atong kamatayon sa sala, mabuhi ngadto sa pagkamatarong, pinaagi sa iyang mga samad. Mauna si San Pablo nagaingon, "Gilansang ako uban kang Kristo, o dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na ang nabuhi dinhi kanato. Dinhi kanako." Mga kaigilaan, it is now the life of Christ within us. Ngamoy makatabang kanato sa pagpanaw ni ining mutanon nga pagpanaw hangtod sa langit noon nga pagpanaw, mga kaigilaan. Lastly, what assurance is there? Unsa man ang kasiguruhan nga si Kristo can help me to meet temptation successfully? Unsa ang kasiguruhan? Nag-ingon ang versikulo 17-18 sa Hebrehanon 2, "Busa kinahanglan nga pagayimuon siya sa nga sa tanang kahimtang may sama sa iyang mga igsuon aron mahimo siyang maluluyon o kasaligan nga saserdote diha sa pagpangalagad alang sa Dios." Mga kaigalaan, dili na ta muadto ni Pastor Bacus, dili ta muadto kang Pedro, kang Mateo, kundili muadto kita kang Kristo. Mangayo kita kapasayloan sa atong sala. Kaya nga naman, siya ang labawong saserdote karon sa langit. And He only can forgive our sins. Kay maingon nga siya gayud, nakaantos man sa diha nga gitintal siya, nan makahimo siya sa pagtabang kanimo o kanako nga gisulayan o ginatintalan.
Christ came to seek after and then to save lost men and women. Praise the Lord. Mohinundan nga mi-ani siya aron sa pagpangita sa nangawala nga mabahay o lalaki. Agda ni Kristo alang kanatong tanan. Sanglit kita man nagpakasala, nag-ihon si Kristo, pinaagi kang isiya, umari ka mo karun, og usahan ta sa paghusay, nag-ihon si Jehovah. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibi. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo. Wow, what a promise! Sanglit kitang tanan nahulog man sa pagpakasala, tungod kay ang yawa, dili man magahunong ingon sa liyon nga nangitag iyang tukbunon. Upon praise the Lord. The good news is, in Christ Jesus, there is forgiveness of sin. Ang usa ka tawo, maalam, may edad, banggiitan nga blacksmith, mga kaigilaan. Sugilanon nga ato na pirmi na dungog. So nagpasiatab siya, kay maayong man lagi siya nga blacksmith, nag-announce siya. Si bisan kinsa nga adunay sundang, adunay kutsilyo nga guba, kutsilyo nga habol, dad adinhi kay akong ayuhon. Naila siya nga pagkamaayong nga blacksmith. Hinungdandaghan siya mga customer. Apan ang usa ka batan-on, nagdala sa iyang kutsilyo, ug miingon sa maong tingulang, "Sir, I'm very sorry, sir. Dili gyud ka makaayo ni ining maong kutsilyo." "Tiyang ano man?" nangutan ang tingulang. "Unsa day na klase nga kutsilyo? Unsa day na klase nga puthaw?" "Asiro, nga di madutlan." Ingon siya, "Sir, simple ra ni nga kutsilyo. Gamay ra pud ni gibang, sir. Apan dili gyud ka makaayo ni ini." Miingon ang tingulang, "Ano man? Nga numang yun, unsa day na, gihagit ang tigulang mga kaigalaan." Mingon ang mong batanon, "Sir, dili gid ka makaayo ni ini. Sanglit, dili man ako ni intrigo, diha ka ni mo." Insakto mga kaigalaan. Unsaon man sa pagpasaylo ni Kristo sa atong kinabuhi, sa atong sala, kundili nato ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo. Karon mga kaigalaan, I would like to invite you to give our lives to Jesus. Atong intrigo ang ato mga sala tingali uban kanato nagunahon na nga imposible na dawa na paglaom nga pasaylo pa ang ato mga kasalanan. But I would like to tell you, God's grace is sufficient for you and me. Mga kaigila, nag-aagda siya kanato ihatag ang atong kinabuhi ngadto kaniya, atong ikumpisal ang tanan nato mga kasalanan, siya mantigo nga mopasaylo sa atong mga sala. Kung maumani ang atong pagbati ning takna sa gabion, atong ihatag ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, mag-ampo kita. May gugmaon mo nga Dios. Salamat kayo Ginoo nining programa nga among gisubaybayan. Sa pipila ka mga gabii sa amo nga pagtuon ug sa amo nga pagpanaw, sa amo nga paglakbay, o Dios, among natun-an nga ang sala nagasugod dito sa langit pinaagi kang Satanas. Nailusa din ni sa yuta, wala siya magahunong sa iyang kausa. Una-una, nga basin pa makadaog. Napildi ang una namong ginikanan, siya dan o si iba. Ginoo, samtang magpadayon ang panaw, si Satanas naasadalan, mangitag iyang matukbunon. Pipila ka mga panahon, Ginoo, sa among pagkinabuhi, nahulog kami sa pagpakasala. Apan salamat o Diyos, nga pinaagi kang Kristo. Siyamian sa kalibutan aron sa paglukat ka namo. Ginoo, salamat nining kay bulungan nga grasya o salamat sa pagsaad nga mapasaylo ang among mga kasalanan. Amo kining ipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ating dugan Jesus ako obligo na
palipayay samtang nagapanaw ngadto sa atong puluy-anan. Ang kahadlok atong ikasibway karon sa Ginoo kita tabangan. Kung mupalik si Kristo, andam ba kita sa padawat sa Ginoo padabot niya na Lord, sa ni.